and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Naanay dato nga uyab atong miga. Di ba? Nga kamo man si Abay-Abi. Wadi ka ma-hurt o ka sakiti. Sakit. Pero, gihatagal na ko niyag igong rason. Aron magmalipayon sa ko sa upan. No! Usay buti may pasabot abay. Nga sugton sab nimo si Dina Salbakuta. Mo na iyang gusto bay. Mao nga sige. Ihatag na ko niya ang iyang gustong mahitabo. No! Ha? Wala ko kasabot abay. Kay praning ka man, mauna. Badalag gani, kay di ta ka anak tinuod hanggawa ka. Oh! Nakakasakit ka sa aking feelings. Nasaktan ang aking pagbati ng sum ka nang uy. Sakitan sabi ako. Bisag, ingon-ini lang ko. Uy, inamdami ng engineer na ba ako hapit ng kung makapasar lang yung ko sa board. Engineer na unya ko, ana. Awa lang niya. Oh, gado magma-engineer na unya ka, ha? Basta may engineer ko, librehon, duty ka. Sige, biya ko ni mo libre. Mo nang mo bawas sab ko. Bawas ko libre ni mo. Abi pa lang, wa ko'y utang kabubuton. Kanang utang kabubuton. Mo na'y nakaingon. Buisit na. Uy! Salbakuta! Musta ko na nang? Ha? Nga naman nang? Usay na nga sa utang kabubuton. Ambot lang. Ay. Ngano ako may pangutan-o nimo kung say naas utang kabubuton, kapoy nimo. Taka ka lang tabi. Giunsa ba ko nimo sa pagkahibaw, ha? Nga gisugot na ni Abis Jerek, ha? Giunsa nimo sa pagkahibaw, oy tingog! Kay, ano ni? Ikaw ba ini ang nahitabo nang? Muadton ta ko ni Abay-Abi. Kay, may tuyo ko. O niya, sa dihan ako, sa ilang tungod, di kapati ko, nga may, may nagtabi. Mao na, may nagtabi sa taas, dili sa ubos, sa taas. Mao to. O niya, babaeng lalaki. Sus, akong gilili, dito sa giwang, sa saog. Dito silong ba? Wa ko masayop na, wa ko masayop. Si Abay-Abi yun lagi. Ang katong Cherik, ang iyang katabi. Mubalik lang ko sa akong agi. Ha? Wa mahina yun kay nakabati man ko sa ilang di pa nagsultihan. Unsa ba kuno ilang gipanagsultihan, ha? Aw, Unsa may da pa man. Ha, di, ingon na, ingon na ba? Ingon na, yun na. Sugdan, magiging mo na sa sinugdanan. Unsa Magsugod lagi kita. na dongga nimo kadaghan pa nimo pasakali diretsuha ko nako. Ano ni? Ingon ang lalaki nga nalipay lang kayo siya nga misugot si Abi. Ha? Mo na. Sa kataas sa imong storya maora na imong nabati. Unsa toy nabati nimo? Kay dito mo kung napita, dito mo kung nakaabot ng ganito nakabantay, kung nakabati. Natay gyud kang tawhana ka. Unyag lahi ang ilang gipanagsultihan. Mo! Agay! Ang kailang inang, uy! Pagtaka ka lang Nanad report, mang- uy! kanahan kag yung dako. Di ba ya? May ani, lakaw lang ko yun, buno ko din eh. Mas maayo pa. Lakaw na, lakaw na. Sige, sige, lamatan. Adto na ko. Hoy, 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 hoy! Hoy, hoy, asa ka paingon, oy, oy, oy! Oy, dili dia paingon ang gawas, oy! Paingon na sa kusinang parawa ka! Paingon bitaw ko sa kusina. Ingon ko, adto na ko. Adto na ko paingon sa kusina. Ay, hanggaw gyud yung bata, ah. Kriminal gyud is bahaw. Hoy! Oh. Ay, hain man ko ay paingon ang akong anak. Tiniraban to siya paingon kanina pagbiya niya namong Marcelino. Ay, wa man lang ko makabantay nga ni gawas di ay siya, oy. Ay, kinigis Marcelino mo'y nakaingon ining tanan. Tabian ko kay bata. Ay, hain man ka di taon turon, uy. Nag-uul ra bagid kaayo to. Di man siya mosulti pero nahibaw ko.
nakasabot ko sa gibati sa akong anak. Ay, kaluoy ni Andy in town. Karon ni tawhana. Marcelino! Abi kini busog ko sa ila. Sugo-sugo lang ko sensyon lang sa pagpangita siyang anak. Puno na ba kayo nga akong tiyan? Huy! Suro nila ko, no? Puno imong tiyan, ay. Ay magkaroon sa bay Andy. Ha? Asur ko pangitaan ni tawhana, oy. Hey, kapait ba rin mahigugma, oy. Ailan ko padaan ang gugma-gugma, ha? Marcelino, ha? No, bad na, bad. Oy, ade, hubog ka na do. Husto na, oy. Makasabaan ako sa imong inahan nga gitog tadagang mo inom og daghan din sa akong tindahan. Last na lang. Naglas na lang, ganin na lang kang sigilas. No, si Abay Andy. Husto na, Siya na sa tindahan. Oo, Ninang iska. ako. Salbakuta. Ako nga doon. Bayad lagi ko lang. Bayad mo gud ko. Tagay ba ko sa kabatilya? Hindi na lagi bahimo, kay nakahurot na kag usa ka botelya ang bino. Kay sugad to, unya, imo na gitungab nga, wala ba yung pares ka tubig? Sa may problema ni mo bata ang taong ka, ay, mungisira na ba? O, na, Abay! naman- Abay! May apas na niya mo. Abay! Salbakuta. Nga naman ka din ni uy niya naman day ka. Tara, abay. Tara. Nangita na sa nanay ni mo. Gisugo, pangita ni mo. Huwag may kabantay nga may gawas day ka. Na, sige, dadanan na sa ilang imong amigo, oy, Marcelino, kay nahubog na ka na. Dili ba yung hapon nga mo inog ni bata ag binong ano man ni siya. Iyo. Inom ba ko? Wa mo kumubog. Yay! Tugra. Kayo rin ng agi. Gusto ko nang mahapla. Mahapla ko sa kaubog. Ganang malimot ako sa tanan. Oy, ngano man tao ning bata, oy, nga nagwala man eh. Sabay problema anang amigo ni mo Marcelina. Na! Ambot lang na yun, oy! Ambot sa langaw, milupad, way pamaho. Hoy! Abi pa lang tabian ko. May baon niya ka. Nga babae ang iyang problema. Manabi ba dayon ka? Oy, gikulti na di mo. Kaya man nababayhan na, ato ba ng silingan? Ah, tanaw ra ka. Wa pa gani ko paingon nga itong silingan. Nanagkala ka. Kay baw ko, oy. Si Abe no, si Abe. Oh, kita man ko. May bagong namisita niya nga dato din he. Naam sa ganit ng sakyanan itong laki. May agi baya din ni tungod sa kontindahan. Gili-li na ako magkausa nga may gawas yung auto. Oy, gwapo eh. Ha? Yes, ay gwapo. Kaya siya? Pre! Ay, pataka mo lang ka. Sa maluntan. Ay! Taka mo lang ka ba? Uy, igoro kong mata eh. Dili ikaw. Doon siya ba? Oo, kanang gihatod ni Inday Abe sa iya sakyanan nga lalaki. Maod ay nay, may ilog niya ni ba? Oy. Uy, ayala panluwa ba ha? Try na. Oy, Ayala panluwa, wala. Tingalig matumban eh. Bubo lagi lupad ibong luwa. Sagna ang tao. Ha? Sagnon? Matumban niya na. Alibay. Eh, Asa ka ba? Uy! iyo ka ba? Uy, hinay lang. Asa ka? Akong doon si Abi. Uban na ng Jeric. Salbakuta! Thank you. Dili ba nga ako man ang angay mo pasalamat nimo? Librihan ka minimo. Wait. Nganong miman? Dili bata? Kay kita man ang naguban. So, kitang duha. Ha? Hala, di ka kutugta ni Lolo nga kita lang duha. What do you mean? May lain ganda doon? Dad, una to si Feby aron mas aligre. No, dili ko musugot. Ha? Pero Jeric, lingaw ko na si Feby. Wa ka lang gid masayod pero makalingaw ang katabian ang bayana. Wa gani ko makasabot ko nganong ingon og sadik mo makasinabot kamong duha pa.
Pero kay baho ka no, kung mas makaila lang ka ni Feby, nakasiguro ko nga malingaw sa gid kaniya. No. Dili ko interesado nga mas makaila pa niya. Nimo lang ko interesado, Abi. O niya, kun mo niya, di ato siya dadoin. May mong magdakag lain. Ayaw las, Phoebe. May wa ba mo ikasinabot ni Feby nga? Wa ko mahibaw. Ha? No, wa. I simply don't like her. Ingon gud ka anak kani adto sa gamay ka pa, pilian og tao. Kung si Dina sab ang atong dadon, Ayaw. ha? Nakasiguro ko nga dili mo uban si Dana. Dugay naming manakigala ni Dana. Og nasuhito na kay kuniya. Di na siya ganano bakasyon sa layo. Kapuya na siya. Nakaila ka yun sa kumangon. Well, dili sa tapulan siya, tingali tungod kay masakiton sa kasing-kasing ka na bata. Daan na ka na siyang weak sa iyang sa iya palang pagkatao. Di ba mahimog kita na lang? Promise, di ko manghilabot nimo. Magkuha ko og duha ka room alang na to duha. Not unless ikaw na mismo ang mohangyo nako nga tipon lang ta. Ha? Hala ha? Oh, Hilason lagi ka. Bay! Ayaw ba? Andy? Saan na lagi ba? Uli na tas inyo. Ay, gubot eh. Doon sa ko nila. May gusto ba kong isulti nila? Salva ko. Andy, Abigail, magsulti ta. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!